Unang gabi pa lang sa Kapuso action serye, Black Rider, napuno na kini sa maaksyong mga eksena, din bida si Kapuso Ruru Madrid. Gipakita usab ang kayano sa kinabuhi sa mga Pinoy, lakip na ang mga tinuod nga kahimtang o gistado sa katilingban sa nasod. Samtang gipalaila na dayon ang karakter ni Elias nga gidala ni Ruru Madrid, pinaagi sa usa ka action scene nga giprotektahan niya si Benice. Kinsa gidala ni Kapuso actress Kylie Padilla. Daghan pa ang angetangan matagabi sa GMA Telebabad sa Black Rider, busa dungan ta sa pagtutok matag alas 8 sa gabi pagkahuman sa 24 oras. Bisdak represent usa sa mga cast nga mulangkob sa gikahinamang Encantadia Carnival Sangre ang proud Sugbuana nga taga Norte nga si Shuvi Itrata. Nakita siya atol sa pagilaila sa mga cast ug crew, butang nga gipasigarbo niya sa iyang showbiz career. At anganta siya sa GMA Network. Mga gabi Man gipagawas ang GMA Christmas Station ID ni adtong weekend, miani na kini og million views og libuan ka mga reactions ug shares. Daw daghan ang na-hashtag feeling blessed sa good vibes og kahayag na dalit sa mga sparkle ug kapuso artist ug news personality, lakip na ang mga GMA Regional TV News Team. Busa, pandayon sa pagsabwag sa hashtag feeling blessed karong nagkadaol na nga Kapaskuhan.